Yeah, BR Records 6996 MCG. Yeah. Daghan karon ng pangutana nga lisod yun tubagon. Ang nasikwat mga druga asaman daw paingon. Nganong dili man mahurot mga gagamit sa gawas. Tanaw sa ubang tawo dili patas ang batas. Nganong dili daw mahuman binuhatan nga dautan. Puros kahadlok na lang ang sa palibot makitaan. Walay kahadlok mo patay gisapian sa panulay. Mga babaeng gipahimuslan pagkahuman gipang patay. Magpakaabot bungol na lang batas na hitabo. Mga pamilya nga nawadan, mga luha gatulo. Daghan karon ng mga tawong naputo sa kasubo. Nasugamak sa kalibutang nakapalibot kay maro. Mulat na ang mga mata pero kailangan